federated officer sa BHW sa Dakbayan sa Oroqueta nanumpa na. Ania ang kumplitong detalye. Bagong napiling federated officer sa mga barangay health workers sa Oroqueta City nanumpa atubangan ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nga maoy nagdumala sa oath-taking didto sa City Health Office Function Hall niadtong February 6, 2024. Ana usab ang presensya ni Dr. Al Joseph Guantero, ang City Health Officer. Matud pa niya nga dako kayo papil ang mga BHW sa matag barangay sa pagpatuman sa mga programa alang sa pag-atiman sa maayong panglawas, sama sa paghatag sa maternal ug child health care, first aid, sa paghatag sa saktong impormasyon kalabot sa paglikay sa mga sakit, sama sa kampanya batok sa sakit nga dengue ug uban pa. Ug sila usab ang nagkonektar sa mga pasyente sa mga kabaranggayan. Samtang nagpasalamat usab si Mayor Acosta sa mga BHW nga sila ang nahimong frontliners ug kaabag sa LGU sa pagpaabot sa mga programa ug serbisyo sa mayong panglawas ngadto sa komunidad. Ang mga bagong federated officer naglangkob nila President LPM Montijo, Vice President Rowena Alison, Secretary Nelfa J. Panday, Treasurer Elisa S. Ganya, Auditor Divina E. Lapad, samtang ang mga Board of Directors sila Rosario L. Saludsod, Sencia Takas-Takas, Celia Lamparas, Julie Eleuterio, Chiril Calvo, Geneva Pulido, Marilyn Abdoa, Emma P. Maglasang, Esther Linda Baguhin ug si Tita Dagundon.